Unsaon ba sa pagkahimong matarong? Unsaon ba sa pagduldiha kang Kristo? Ang pangutana sa tao nga giuhaw, sa pagkamatarong ni Kristo gustong matagbaw. Paginulsol, isugid ang imong kasalanan, ikalimti ug basuli ang tanan. Biyai ang daotang binuhatan, itugyan sa Dios ang tanan. Nagpasalamat kami kanimo, Dios, tungod sa imong pagkamaayo. Ibilin nimo ang balang Espiritu nga nagpahinumdum sa pagbuhat ko maayo. Paginulsol, isugid ang imong kasalanan, ikalimti ug basuli ang tanan. Biyahi ang daotang binuhatan, itugyan sa Dios ang tanan. O Dios, tabangi kami sa kanunay, sa pagbuntog sa bangis nga kaaway, sa buhat sa pulong ug sa unahuna. Tanang daotang gilaraw mawala. Paginulsol, isugid ang imong kasalanan, ikalimti ug basuli ang tanan. Biyai ang daotang binuhatan, itugyan sa Dios ang tanan. Paginulsol, isugid ang imong kasalanan, ikalimti ug basuli ang tanan. Biyai ang daotang binuhatan, itugyan sa Dios ang tanan. Itugyan sa Dios ang tanan.